Tigom ta sa iyang ngalan, siya na tong tanan makiguban, kung mahiusa ta sa iyang gugma, kalinaw maangkon ta. Og sa atong panginahanglan, ang Ginoo ang atong dangpan, kay siya ramag ang tuburan sa tanang mga kaayuhan. Kung makatigom ta sa iyang ngalan, siya na tong tanan makiguban, kung mahiusa ta sa iyang gugma, kalinaw maangkon ta. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, ang Amen. Ginoo manaag kaninyo. Manaw sab kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako og dako o yamot sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nang muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, O ug kanyong kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami. Himaya sa Dios dito sa langit ug kadahit siyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langit nung hari, Dios Amahan, magkagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, Bugtong anak sa amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, dawatang among pangamuyo. Kay Ikaw lamang ang santos, Ikaw lamang ang Ginoo, Ikaw lamang ang labing halangdon o Jesucristo, uban sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. Magampo kita, O Diyos nga nagpasanay ikaw sa katawhan, nagtuo kanimo diha sa paghatag mo kanila sa imong grasya. Tanawa nga maluluyon ang imong mga pinili, aron ang mga nangatao pag-usab pinaagi sa sakramento sa bunyag. Himuon mo nga masuluban sa kinabuhi nga way katapusan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen.
Pagbasa, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang mga sakop sa labang hukmanan, natingala sa gipakitang kaisog ni Pedro ug ni Juan. Ug sa pagkasayod nga sila mga tao, di ay nga wala makaeskwela. Ug nasayran nila, nga sila mga kauban di ay ni Jesus kaniadto. Apan wala sila'y ikasulti, kay nakita man gayud nila ang tao nga naayo nga nagtindog dito uban ni Pedro ug ni Juan. Busa ang mga apostoles, gipagula nila sa lawak sa labang hukmanan, ug nag-ingnanay sila. Unsa may atong buhaton niining mga tawhana? Ang tanang nagpuyo sa Jerusalem, nasayod nga kining talagsaong milagro, nahimo nila og dili kita makalimod niini. Apan aron dili masangyaw pag-ayo kining hitabuang ngadto sa katawhan, did-an nato sila pagsulti sa ngalan ni Jesus kang bisan kinsa. Busag ipatawag nila pag-usab ang duha ka apostoles, ug ingnan nga dili gayud sila magsulti o magtudlo sa ngalan ni Jesus. Apan si Pedro ug si Juan mitubag kanila. Hukmi ninyo, hain may matarong sa atubangan sa Dios, ang pagsunod ba sa inyong sugo o sa sugo sa Dios? Kay dili kami makapugong pagsulti sa amo gayong nakita og nadungog. Tungod niini, gipinahan sila pag-ayo sa labang hukmanan ug unya gibuhian. Wala sila'y kapasikaran pagsilot kanila. Kay ang katawhan nagdayeg man sa Dios gumikan sa hitabo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daygon ko ikaw o Ginoo, kay imo man akong ipatalinghugan. Dagon mo ikaw, Ginoo, kay mo man akong gipatalinghugan. Pasalamatin ninyo ang Ginoo kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ang akong kusog ug akong kaisog mao ang Ginoo, ug siya nahimong akong manluluwas. Ang masadya nga singgit sa kadaugan, anaa sa mga tulda sa matarong. Dagon ko ikaw, Ginoo, kay imo akong gipatalinghugan. Ang tuong kamot sa Ginoo gibayaw, ang tuong kamot sa Ginoo mibakya uban sa gahom. Dili ako mamatay, kundili mabuhi, ug isangyaw ko ang mga buhat sa Ginoo. Bisan tinuod gisilutan ako sa Ginoo, apan giluwas ako niya sa kamatayon. Dagon ko ikaw, Ginoo, kay imo man akong gipatalinghugan. Ablihi kanako ang mga ganghaan sa katarong. Musulod ako kanila ug pasalamatan ko ang Ginoo. Iyaha sa Ginoo kining ganghaana, ang matarong musulod niini. Pasalamatan ko ikaw, kay gipatalinghugan mo man ako ug nahimo kang akong manluluwas. Dagon ko ikaw, o Ginoo, kay imo man akong gipatalinghugan. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Magbalik pa yung lungsod sa Diyos, na paano na ang manunubos, may kanang ialat sa krus. Alleluia, Alleluia, Alleluia,
Ang Ginoo mana kaninyo manausab kanimo. tinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Human mabanhaw si Jesus sayo sa unang adlaw sa simana. Mipakita siya pag-una kang Maria Magdalena, ang babae nga gihinluan niya og 7 ka yawa. Ug milakaw si Maria ug gipahibalo niya ang iyang mga kauban nga nagsubo ug naghilak. Sa pagkadungog nila nga si Jesus nabuhi ug nga si Maria nakakita kaniya, wala sila mutuo. Humaniini mipakita si Jesus sa laing paagi ngadto sa duha kanila, samtang naglakaw sila padulong sa gawas sa syudad. Namalik sila og nanugilon sa uban, apan wala sila tuohi. Sa katapusan, mipakita si Jesus sa napulog usa ka tinun-an samtang nangaon sila. Gisaway niya sila tungod sa ilang pagkakulang sa pagtuo ug tungod sa pagkagahi sa ilang ulo. Kay wala man sila mutuo niadtong nakakita kaniya nga nabanhaw. Mingon siya kanila, panglakaw kamo sa tibuo kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Mayong buntag sa tanan. Mayang buntag pod Monsenyor. Ya sa Ebanghelyo karon ang atong Ginoong Kristo nagsugo, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita ngadto sa tanang katawhan. Kining ideya bahin sa pagpahibalo, pagsangyaw dili ni bag-o, kay bisan sa kakaraanan diha naman ni, bisan sa Old Testament diha naman kini. Ang mga hari sa kakaraanan magasugo o kanang gitawag nila og heralds, mga messengers nga maoy magpahibalo sa katawhan bahin sa mensahe sa hari. Kining mga messengers, kining mga heralds, wala ni sila'y labot sa mensahe, dili ni ila. Igo lamang silang nagpahibalo sa katawhan bahin sa mensahe sa hari. Ingon pod niini ang ingnunta ideya o tema sa mga pagbasa karon. Ang Ebanghelyo karon nagtug-an nato nga human siya mabanhaw, si Kristo nagpakita sa pipila niya ka mga tinun-an. Apil na si Maria Magdalena o kadtong duha ka mga tinun-an nga naglakaw gikan sa Jerusalem, nagpanaw gikan sa Jerusalem padulong sa Emmaus. Katong nakatagbo ni Jesus, si Maria Magdalena, katong duha ka mga tinun-an, ang ilang mahimo pareho ra gyud sa gihimo sa mga heralds o mga messengers sa kakaraanan.
Ang ilang gihimo mao ra gyud ang pagpahibalo sa mga apostoles o sa ubang mga tinun-an ni Jesus nga nakita nila ang nabanhaw sa Ginoo. Mao ra gyud ni ang ilahang gi-announce. Among nakita nabanhaw ang Ginoo, amo siyang nakita o nahimamat. Na? Dili gyud nila mausab ang mensahe. Mao ra gyud ni ang ilang isulti. Mao ra gyud ni ang ilahang isangyaw. Sa ako nang giingon, dili nila kini mausab. Walay bali nila kung mutuo sila sa ilang gisulti apan na mao ra gyud ni ang amo ang nakita. Igora silang magmatuod nga mao ni ang ilahang nakita, mao ni ang ilahang na-experience. Sa unang pagbasa ganina, nagikuha sa basahon sa buhat sa mga apostoles. Ito ganan ta nga si Pedro o si Juan, isog kaayo nga nagwali bahin sa ilapod nga na-experience, bahin sa kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw ni Jesus. Nasuko nila ang mga otoridad. Unya gidid-an sila, gipatawag sila, unya gidid-an sa pagsangyaw. Gidid-an sila sa pagsulti sa katawhan bahin sa ilahang nakita o na experience. Apan para sa mga apostolis Pedro o Juan, walay makapugong nila. Mao ni ang ilahang nakita, mao ni ang ilahang na-experience, walay makapugong kanila sa pagpahibalo sa ilahang nakita o na-experience. Isog sila nga nagsangyaw bahin sa ilang nakita o bahin sa ilahang na-experience bahin ni Jesus. Sa ato, dinhi sa Pilipinas, wala man ta, dili man ta pugngan sa pagsangyaw, sa pagsulti, bahin sa ato ang tinuuhan, bahin sa ato ang pagka-Kristiyanos. Diba? Well, libre ta nga musulti, libre ta nga musangyaw, bahin sa ato ang pagtuo. Pangano man lagi nga naa may mga tao nga magpanagana nga musulti o musangyaw. O ingnon tanaa may mga tao nga mahadlok nga musulti o musangyaw bahin sa ilang pagtuo. No? Magpanagana, mahadlok, kay basin unya o lainon sila pagsabot. Di ba? Maghisgot ra ba ka o Ginoo, dudahan ka na turiring naman siguro ning tawhana. Nabuang naman dagway ning tawhana. Nagsangyaw naman. Na, di ba? Mura og dili ba natural para sa uban nga usa ka lay magsangyaw bahin sa Ginoo. No? Mura kag bugal-bugalan. Batanon kang magsangyaw sa Ginoo, tabangan kag katawa, no? Di ba? Mura magdili natural, mo nang usahay magpanagana ang tao sa pagsulti bahin o Ginoo. Magpanagana pagsangyaw bahin sa Ginoo. Dili lang sa pulang, apan sa buhat pod. Magpanagana, manguros sa dili pa mo kaon diha sa restaurant o kung itago igamayon ra pagpanguros o itago kay maulaw kalain. Maulaw ka nga mailhan nga Katoliko, maulaw ka nga mailhan mahibaw-an nga Kristiyano,
imong ikaulaw kanang maayong buhat, imong ikaulaw ang imuhang pagkasumusunod ni Kristo dapat makita sa kadaghanan. Di ba? Di ba? Mao man ni ang gipasabot sa ato ang Ginoo, walay magdagkot og suga aron taguan lang sa ilalom sa katre o ibutang sa gantangan, tabunan. Kinahanglan nga ipakita kini, ipadanag ngadto sa uban aron sila usab magadayeg o magasimba sa Ginoo. Mao man na siya ang tuyo. Mga igsoon, ang mga pagbasa karon naghagit nato nga mahimo unta ta mapariha unta kita sa kaisog, mabatunan unta nato ang pareho nga kaisog sa mga apostolis, pagsangyaw o pagsaksi kang Kristo, pagsangyaw o pagsaksi sa tuang pagtuo sa tanang panahon, sa bisan unsang sitwasyon o atubangan ni bisan kinsang tao nga atong ikahimamat. Pagsangyaw kang Kristo sa tanang panahon, sa bisan unsang sitwasyon o atubangan ni bisan kinsang tao nga atong ikahimamat. Mao kana ang kabubuton sa Dios alang kanato. Panglakaw kamo sa tanang katawhan, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, o isangyaw ang maayong balita ngadto sa tanang katawhan. Amen. Mga igsuon, magampo kita karon ngadto sa Dios nga pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo. Mabag-o unta ang atong kasing-kasing, wag tangon ang atong pagduha-duha, ug lig-onon ang atong pagtuo kaniya, ug moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Ngang simbahan, mapuno sa Espiritu sa nabanhang Kristo, aron sa walay kukahadlok, magasangyaw siya sa Ebanghelyo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Ngang atong nasod, mamahimong buhing saksi sa pagkabanhaw ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19, makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay, o nga mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugon sa Dios at Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangamatay makatagamtam na sa makaluwas nga gahom ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Ginoong Diyos namo, hatagi kami sa kaisog sa pagsaksi sa pag-abot sa imong gingharian. Itugot nga sa kanunay, magtuman kami sa imong kabubuton, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog daw ata Ginoo, king mga kasanapan o binon, mga habunga sa mong kaumahan, mga habunga sa mong katanuman, ang pagmamahimong lawas ni Kristo.
sa atong kinabuhi. Palihog dawata Ginoo, king mga gasa nga panugino. Bukas sa mong kauban, mga ang pinumamahimong dugo ni Kristo, magkatag sa Gusto na kinabuhi. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Katuta sa Ginoo kini mga sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg sa paghimaya sa imong ngalan, o lang sa atong kapuslanan sa Kapitang Santos sa simbahan. Itugot na nga muyo kami Ginoo nga magmapasalamaton kami kanunay pinaagi nining mga misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Aron ang walay hunong nga buhat sa pagluwas kanamo, mahimo unta dinhi kanamo nga tinubdan sa kalipay nga way katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amre bayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og mataro. Santos nga amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod nining adlaw nga mahimayaon, kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay gilaglag niya ang among kamatayon, ug sa pagkabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw nagmaya ang tibuok kalibutan. Ug usab ang mga anghel sa kalangitan miduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos
gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, padala ang imong Espiritu, aron pagsantos nining magasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini ninyong tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini ninyong tanan ug panginom kamo gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na silang tanan nga among gihandom o gipahanungdan nining santos nga misa karon. Apil na ang mga kalag ni Francisco ug ni Floreda. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostolis, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, Alleluia, Amen. Amen, Alleluia, Amen. Amen, Amen. Amen, Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dawtan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesu-Kristo, nagingon ka sa imong mga apostolis, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Nausab kanimo. Karon natong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsunay. Ang kalinaw manaa kaninyong tanan. Cordero sa Diyos, na nagawatan sa sala, sa kalimutan kaloy kami. Cordero sa Diyos, na nagawatan sa sala, sa kalimutan kaloy kami. Cordero sa Diyos, na nagawatan sa sala, sa kalimutan, atagi kami sa Kinimaw ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. akan asitan for the things you have done for me, things so undeserved, yet you give of your love to me. The voices of a million angels, could not express my gratitude for that I am and never hope to be. I owe it all today to
risen. To God be the glory for the things He has done. Just believe, my life. Let it be pleasing, Lord, today. Answer the King in a prayer. Let it go to Calvary, Calvary. With the blood He has saved, with His power He has raised. To God be the glory for the things He has done. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kaluy ang imong katawhan o itugot nga kami nga imong gibag-o pinaagi sa mga misteryo nga way katapusan, makadangat sa himaya sa pagkabanhaw kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Anausab Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sanctum Ergum Sacramentum Venerimur Cernui et anticum documentum novus ida tritui restet pebis supplementum sensum effectui genitori genitocri lauset jubilatio salos honor bertus copri sedet benedictio prosidente apotrophe compassit laudatio. Amen. Amen. Kining maong kagubot naghulga sa among kinabuhi ug naghikaw kanamo sa kalinaw. Nakapailo kini sa daghan namong mga kabataan ug kabanayan. Nakapakugang kini kanamo, naghadlok ug naghulga sa among katilingban. Ipandong kanamo, O Amahan, ang imong mahigugmaong mga kamot.
Tanduga kami nga mahimong matinud-anong magbalantay sa among mga kaigsuonan. Dasiga ang among mga opisyalis sa gobyerno sa pagsulti ug pagsaway sa mga nahitabong pagpangpatay. Hagita ang among mga kapulisan ug mga kasundaluhan sa pagtuman sa ilang katungdanan sa pag-alagad alang sa seguridad ug kalinaw sa tanan. Liguna kining among katilingban diha sa pagbarog sa kabililhon ug kabalaan sa kinabuhi. Tanduga ang tanlag sa mga tao, kansang mga kamot na duhig sa dugo sa among kaigsuunan, ug nagbalda sa among kalinaw. Baguhang ilang mga kasing-kasing ug kinabuhi ug Ginoo. Uban ni kami among amahan, aron niining mangitngit nga panahon sa pagsulay, mahatagan kami og lamdag, nga mamahimong instrumento sa kalinaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Hesukristo imong anak, ang prinsipe sa kalinaw, kinsa nagpuyo ug naghari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, ang tighatag sa kinabuhi, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. O Maria, Rayna sa kalinaw, ginahan sa kinabuhi. Santa Catalina de Alejandria, among patrona. Pag-ampo ngadto kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa mga panlimbong ug pagsulay sa yawa. Pakgangon unta siya sa Dios, kami mapaubsanong nagampo. Ug ikaw, o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, pinaagi sa gahom sa Dios, magtambog sa impyerno kang Satanas, uban sa iyang daotang mga espiritu, nga naglibot-libot sa kalibutan, ug naninguha sa pagpukan sa mga kalag. San Miguel Arcangel, Guardian Angel's Prayer. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Dahi ko ng Diyos, dahi ko ng iyang santos nga ngalan. Dahi ko sa Jesu-Kristo matuod nga Diyos ug matuod nga tao. Dahi ko ng ngalan ni Jesus. Dahi ko ng iyang mahaluyamot nga kasing-kasing. Dahi ko ng iyang bililhon o yamot nga dugo. Dahigon sa Jesus diya sa santos o yamot nga sakramento sa altar. Dahigon ng Espiritu Santo ang Paraklito. Dahigon ng mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima. Dahigon ng iyang santos ug walay buling nga pagkagipanamkon. Dahigon ng iyang mahimayaon nga pagsaka sa langit. Dahi ko ng ngalan ni Maria Birhen o Inahan. Dahi ko ng iyang putli o yamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Dahi ko ng Diyos diha sa iyang mga anghel o mga santos.
sa